Sindar. O sa dili pa nato bation pod ang maayong huna-huna o ideya ni Ate Jen, commercial break. No, i-welcome ang inyong mga maayong ideya about sa atong topic karon nga niingon ang atong letter sender kung kuan ba igsapayan pa ba ang virginity karon nato nga panahon. So atong ato i-welcome ang inyong mga huna-huna karon no nga ika-share sa amo duha ni Ate Jane. O Ate Jane, kumusta unsay imong kuano mga maayong ideya about ani nga mga topic sa atong kuano nga pagahisgutan about virginity. Yes, Ate Will, medyo makakalot kung puntahan pinakalit, no? So, kasagaran gyud nga pangutana labi na sa mga patan-on no, nga nagtubo nga maayo ang pagdala or pagkuan sa ginikanan. Medyo dako gyud nga question na sa huna-huna sa usa ka babae kung madawat pa ba sa tawo nga ilang mapilian or sa ilang mahigugmaan na ang kahimtang pananglitan na ay mahitabo nga something kagustuhan man nila or dili, no, naagyod ng question nga igsapayan pa ba ang virginity. Well, para sa ako depende na siguro sa tao pod nga imong napili nga mahalon or sa tao nga imong ingon pa igkasinabot kung dako ba ang iyang pagpahinungod mahitungod ana nga butang or kung kabalo ba siya mo adjust sa sitwasyon sa mga rason kung nganong ing-ana ang nahitabo sa usa ka babae. And dako pod nga factor para sa ako ang pagdawat sa kamatuoran kung sa pinakasugod pa lang is open na ka or kanang straight na ka sa kung unsay estado nimo. Dili man gud nato ma-push nga ingon nga kinahanglan gyud ing-ana kay wala ta kasayod pod sa mga sa mga giagian sa usa ka babae before siya naabot sa punto or sa parte sa iyang kinabuhi nga gusto na siya mo settle down. Na ay uban mga biktima sa ingnon pa nato mga dili kagustuhan na apoy uban nadala sa mga mali or mga saad Nadala sa pasalig. mga balawanong mga saad ingon pa na apoy uban na nadala pod sa tungod sa ka-agresibo or kanang wala ra bay pakialam sa kung unsay posible nga dangatan or posible nga mahitabo kung magpadayon sila sa ilang kagustuhan na labi na kung dili lang ikasakit no labi na kung mga bisyoso og mga barkadista naagay mga uban nga nakatilaw og sayo nga kasakin tungod sa impluwensya sa barkada or tungod sa pagkagahi sa ulo kung tambagan sa ginikanan. So lain-lain og giagian ang matag usa pero ang para sa ako lang ang pinakakuan na is kung pananglitan nga gibasulan nimo or gimahayan nimo ang previous nimo nga binuhatan and kanang gusto ka nga mag-settle down, mas maayo nga kung makaplagan man galing nimo ang tao nga imong ma-imagine nga mo ikauban nimo hangtod sa imong pagkinabuhi ning kalibutan na mas maayo nga honest ka sa sinugdanan palang daan wala kay ingon nga gitaguan para the moment nga mahibal-an anam-anam siya mismo sa iyang kaugalingon anam-anam niya nga ma-assess kung kaya ba niya nga dawaton ang kahimtang nimo kung igsapayan ba niya kung unsa ang imong pagkababae or kung wala ra ba sa iya dili ba mag-matter dili ba mahimong issue ang kahimtang nimo isip ko sa kababae. So sa mga pangutana nga ingana ang pinaka-kuan lang gyud nako is depende na sa kung unsa pod nga klase nga pagkatao ang ingon patugyanan nimo sa imong kuan sa imong kinabuhi isip mahimong pares sa kinabuhi po. So, maura tayo akong ideya, Ate Will. Yes, no? Correct nga, Ate Jane. So, depende gyud sa imong pag-matter ana nga butang. Kay na may uban nga mga lalaki, Ate Jane, nga wala na nag-after as long nga nagkasinabot mo og yes, hasta buotan ka or nagpasayod ka. So, before
sa hitabo, so pagplano ninyo sa inyong kaminyo ano before mo nagka sinaptan na mo share gyud ka sa tanan about sa imong life. Mhm. Siguro dili na madakong babag kung dawat niya kung unsa ka. Mm. Kay kung dili ka kung ano musulti sa tinuod, Magpaaron-aron. pagpaaron-aron pa ka and then pag hitabo na ana so then mo nay dako nga murag kanang dili madawat siguro Ate Jean sa usa ka babae o sa usa ka lalaki nga inaana ang iyang asawa nga nagpaka kana karon ingnon nga naa pa siya putli pa. So sa karon nga panahon kaning ato pong makita Ate Jean nga medyo daghan na ang ni-acceptar no ni sunod na sa mga western countries nga medyo accepted na nila nga inaana nga ang kaning trend ba sa pagkinabuhi nga social or unsa pa kaning nisunod ta. So basta kay dawat niya wala siguro problema sa ako lang walay problema kung imo gid siyang pahibalon before mo settle down. Mao gyud. And then mo touch po tagamay Ate Jean sa iyang gihimo para sa kang regime ha. Iyang kuan ang iyang kaugalingon no nga para lang matabangan ang usa ka tawo. So salot pug ko ni ko ano anak ni ko ayame. Kuan siya Ate nga- Will, murag usa ka sakripisyo gihapon. Yes, gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon para lang makatabang sa usa ka ano friends pa to sila permero. Friend pa. Oh yes, and then na-develop so mo atay nahitabo nga tungod sa pag ano gusto niya nga ma-save ang life sa usa ka tawo iyang gikuan pod ang iyang kaugalingon. Unconditional Yes. Oh. So inana di ay Ate Jane. So wise pod say ayame kay nakita niya nga ang kuan ni regime ang mga siguro ang mga hiyas dili niya type. So nangita siya gway nga iyang mabuhian. So ma-release niya nga nakita niya nga normal na nibalik na sa maayong kuano condition ang life ni regime. So iya na siyang gibuhian kay dili niya dawat pod nga mautoy iyang mamahimong kuano partner Dili whole husband life. material siguro. Yes. So kini daing matinabangon ta Ate Jean. So naa dahi gihapon mga benefits ni ini sa atong kinabuhi no sa atong health or sa atong life. So based on scientific benefits na ada ay taan na. So there are 7 kuan siya scientific benefits of helping other people. So number 1, helping others can help you live longer. So imagine mga ka-feelings. So kung matinabangon da ita natay matabangan makatabang na no scientific na siya. Nga kuan based sa science na siya no nga makatabang da nato na no makatabang og kataas mohatag og taas nato nga kinabuhi. So number 2, altruism is contagious. So kung matinabangon ka so katong imong gitabangan mamahimo pud to siyang matinabangon sa uban. So murag ka nang matakod-takod Ate Jean ba kung maka-group bitaw ka og mga matinabangon. So diha pud to siya, mo learn pud to siya sa imong gibuhat pinaagi sa iyang na experience diha sa imo. So mo share pud to siya sa uban na nga nagkinahanglan diha sa iya. Yes. Ingon pa pay it forward. Yes. So, number 3, helping others makes us happy. So, medyo, naka-experience ba ka, Ate Jane, nga, na kay natabangan, medyo na, kuan ka, kanang nalipay pud ka ka. pa ka, oo nga, na-happy po siya. Labi na So, og na-achieve niya pud Ate Will no, ang pinaka-purpose nimo nga nung gitabangan nimo siya. Yes. So, muna ato na mga experience, mga ka-feelings, no nga, kung naatay matabangan nga, medyo nakita nato nga, na-happy po siya, medyo, ang ato pong feeling, no, dili dili ma-sure ang kalipay nga, uy, nakatabang daig ko sa iya. So, number 4, helping others may help with chronic pain. So, makatabang dai sa pag-ayo sa atong mga chronic pain, such as chronic pains ate. Ang ako na diri nakita no, diabetes, arthritis, back pain, ug irritable bowel. So, isa gid ay na no, makatabang dai na siya pag-heal sa atong mga sakit-sakit. Ang number 5, helping others lower blood pressure. So, siguro sa imong pagtabang na happy man ka, wala man kay kasuko. So, malipayon ka. So, ni-lower ang imong. Kung taas ka og kaning blood pressure, so mumubo to siya.
Number 6, helping others promotes positive behaviors and things. So, kita nga mga ginikanan, kung nakita sa atong mga anak nga nagmati na bangon ta sa atong isig katao, iya po tong mahimo, iya po tong masunod. So, kita may nagtabang sa atong mga anak or mga batanon nga nagtanaw sa atoa, nga murag kita ang role model nga nagmati na bangon ta sa ato isig katao. So, number 7, last. Helping others gives us a sense of purpose and satisfaction. So, diha na ito ma-measure kung ano nga, na-satisfied ta sa atong kinabuhi. Kay nabitaw mga tao at Jean nga, murag naanan niya tanan, apan wala gyapon siya nagmalipayon. Murag maangkonan niya ang tanang gusto niya or pwede pa gani ang kalibutan niya na mapalit, pero dili siya magmalipayon kay tungod sa kung ano kanang nabitaw kinaiya nga kanang dili tawhanon. So kung naatas mo bitaw nang makita nato sa uban nga mga wealthy families no nga naagyud sila mga foundation na sila gihimo nga mga kuan aron lang makatabang sa uban kay kung kita matinabangon diha nato makita nga ang kalipay nila murag mo sumbalik sa imo, murag mo balik sa imo, yes. So moora na ang akong ika-share sa ato karon ning kahapon ng mga ka-feelings no nga mas nindot gid ay kung magmati na bangon ta sa atong isig katawo. So coach for sabot ati Gino atong pagpatunhay ni ining atong coach for the day aron masabtan sa tanan. Yes, Ate Will, simple siya nga sentence pero layom Lawom sabton. layom nga jud ang pasabot. Sakto man doing something for yourself gives motivation. Kung hatag ka og magbuhat kag mga butang para sa imong kaugalingon, makahatag og motivation, ma-motivate ka, makuan ka nga ma-happy ka nga magpadayon ka sa pagbuhat og mga butang-butang nga maayo, pero lahi pud gyud ang epekto kung magbuhat ka og mga butang. Pubuhat ka og mga butang labi na susama sa gibuhat sa atong letter sender nga gisakripisyo niya iyang kaugalingon para sa ikaayuhan sa uban no, makahatag na og meaning labi na susama sa experience sa iyang best friend dati nga kinahanglan gyud nagkinahanglan gyud pudto og sakto nga pagtagad og constant nga kauban para magpabilin ang iyang sanity sa iyang hunaon sa iyang kaugalingon no, kay nakadepende or nagstruggle siya sa pagkawala sa iyang lolo nga siguro maoy kuan lang sa didto lang nagtuyok ang iyang kalibutan. So dako nga impact sa iyang ang iyang sakripisyo, ang iyang tabang sa kinabuhi sa iyang migo nga later on na something og karon na ulian na. So mao na no, dili lang ang pagtabang sa atong kaugalingon ang good, mas maayo makatabang ta sa uban kay wala ta kabalo kung unsa kadako ang simple nato nga tabang nga tinguha nga simple ra nga makatabang dako di ay ang impact sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Yes, salamat Ate Jane ho, nga kinahanglan gyud dili lang atong kaugalingon ang atong isentro kun dili maglantaw ko ta sa uban. So mo go na ta mga ka-feeling sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Psalm 122:8 nag-ingon, for my brethren and companions' sakes, I will now say, peace be within thee. So, sa gamay lang na akong nasabtan, Ate Jean, sa atong Bible verse for the day, medyo kuanggid ni siya, kanang laum-laum, pero sa akong gipangay sa Ginoo nga matudloan ta. So, dili daay ta as Christian kinahanglan gyud ay ta nga makonektado ta sa atong isig katao, sa atong mga igsuon, dili lang igsuon sa dugo kundi sa ato tanan nga mga tao o anak sa Dios. So kinahanglan di ay nga atong ipakita nga katong mga tao nga nagkinahanglan sama sa atong letter sender karon nga sama sa iyang pag-respond sa usa ka friend nga iyang gitabangan nga mahibalik sa normal nga sitwasyon sa iyang kinabuhi. So, iyang natabangan Ate Jean kay naingon man ang atong Ginoo nga
equal ang iyang paghigugma sa ato. So muhatag po daw ta og equal nga paghigugma sa atong isig ka tawo. Bisan sa mga pagsulay, mga gikinahanglan nato nga medyo nabitaw time nga medyo muhakog ta kay napot ato ipalabon sa atong Ikaw galing nagkinahanglan ko. So dapat dili di ay na siya maayo kun dili ato sab atong i-share ang mga tanan nga naa sa ato og sa kadtong nagkinahanglan sa atong tabang. So kay niingon man siya nga niingon ang Ginoo nga for responding faithfully to all of my needs. So kinahanglan nga ato siyang kung unsay nabitaw giingon Ate Jing nga naghubo ko imo kong gisininaan, gigutom ko imo kong gipakaon. So napay dakong daghan anang supay na ana sa Bible na atong mabasa nga kinahanglan gid ay tamotabang sa atong isig ka tawo. So mga ka-feelings maora to no ang akong ikapasabot sa atong Bible verse for that. Okay, ug wala naman tayo oras sa pagpadayon sa atong programa hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.